journalism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ani ana ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, upang magtutudlo sa Bukidnon, aminadong nag-a-adjust sa distance learning hangtod karon. Mga magtutudlo sab sa Davao del Sur, nangunay sa paghatod kuha sa modules sa mga pupil o estudyante. O lola sa Zamboanga del Norte, sayo nga nakadawat og pinaskuhan nga balay. Sa detalye sa atong mga balita, hangtod karon padayon gihapong naga-adjust ang ubang magtutudlo sa new normal nga pagtuon sa mga pupil ug estudyante. Apan adunay teacher nga aminadong naglisod sa pagtudlo hilabi na kadtong dili teke sanglit paborable ang distance learning alang sa mga millennial nga magtutudlo. Anyang report ni Rhea Monticalvo. Hello ma'am, good morning. Dismayado ang pipila ka magtutudlo sa Valencia City National High School dinhi sa probinsya sa Bukidnon tungod kay naapay mga ginikanan nga wala nakasabot at sa distance learning pinaagi sa digital ug printed modules nga paagi sa edukasyon ubos sa new normal nga sitwasyon tungod sa pandemya. Akong gibisita ang eskwelahan ug nakigistorya kan Teacher Edna kung duna ba'y nag-strong nga parents tungod sa bag-ong sistema sa edukasyon. Murag na gamay ma'am. Di man nato malikayan ma'am, di ba? Correct. Kana bitawng wato sa eskwelahan nga mo kana sigurong kuan bitaw kanang busy kaayo unya gidalikat tan sa eskwelahan. Pag abot ito sa eskwelahan imbis mag-istorya og tarong, mura magnangisog man. Na kami sang teacher labi na bitaw ingnon nga walay trabaho ang mga teacher. O dili sana maayo ma'am, di ba? Ma'am ha. Matod ni Teacher Edna, dili lang mga estudyante ug mga ginikanan ang padayong nag-adjust sa bagong sistema sa edukasyon. Apil po niini ang mga maestra tungod matod niya pabor sa mga millennial teachers ang bagong sistema tungod kay sila ang adunay kahanas sa mga bagong teknolohiya ug abtik sa computer. Dili lang si Teacher Edna ang nakabati sa bugat nga pagsulay sa katakos sa mga magtutudlo. Ang iyang school principal nga si Ramilito Paloma mibati usab sa susamang sitwasyon. Parents are the one getting the modules from the schools. So talking about experiences of teachers dealing with parents, naagay mga nakasinati og mga isog-isog nga mga parents, but all the while na patch up raman siya. So some of the common problems nga na-experience sa mga teachers sa feedback is usay man god inig-uli nila pagbaylo because we have 4 sets sa distribution sa module. So, first set A, 2 subjects, then ituyok na siya kaupat to complete the 8 subjects for the junior high school. So, moabot na ang schedule for the second quarter rotation. Ang first quarter, wa pa na nga uli. So, dili pod mahatag sa teacher, sa sunod nga parents, ang katong gikuha sa first set. So, mana nga, aburido ang ulo sa ubang parents, murag naay gamay nga mga lantugi, but nahuman raman ang school year pod nga okay ra tanan. Sa pag-apod-apod sa mga learning materials ang sagad mitsa sa lantugi sa ginikanan ug mga maestra. Tungod kay sa bagong sistema, mga ginikanan man ang mukuha sa module sa eskwelahan kay wala pa gitugtan ang mga bata nga mogawas sa ilang panimalay tungod sa hulga sa pandemya. Sa pag-edukar sa atong mga anak, angayang ipakita sa mga ginikanan sa ilang mga anak ang maayong pamatasan kay sila ang modelo sa ilang mga anak ug kabanay. Samtang ang mga magtutudlo usab, gilaumang mas mutaas ang pasensya tungod kay ang mga ginikanan man ang mga maestra sa ilang mga anak sulod sa ilang panimalay. Sa hago og dedikasyon sa mga magtutudlo, sila naglaom nga unta sabton usab sila sa mga ginikanan. Rhea Monticalvo, Newsline Philippines, Province of Bukidnon. Stay safe.
Hatod kuha sa module ang paagi sa ubang tunghaan sa Davao del Sur ngadto sa mga balay sa ilang mga estudyante karong nagsugod na ang klase. Paagi nila kini aron mabisita og masuta ang kahimtang sa ilang mga tinun-an. Ani ang report ni Orlando Dondon Dinoy. Miabag na sa paghatod og module sa ilang mga estudyante ang principal sa Bonifacio Elementary School sa Barangay Bonifacio, Bansalan, Davao del Sur nga si Alexis Eleksyon. Gawas kapag tamod kini sa gipatumang minimum safety protocol sa tunghaan tungod sa COVID-19 pandemic. Paagi sab kini sa mga magtutudlo aron mabisita ang mga bata ug masuta ang ilang sitwasyon sa pagtuon sanglit ikaduhang school year na karon nga ginahimo ang modular modality. Pwede mi mag face-to-face, gumikan kay ang amuang barangay, zero man sa COVID case. Pero sa ngalan nga nagsunod ta sa IATF nga protocols, so naagihapon ang gitawag natong panghatag og module o paggamit pa sa lain nga mga platforms. It could be desynchronous or asynchronous. Tungod gilugayan man sa Department of Education ang enrollment period sa mga pampublikong tunghan kutob sa September 30, padayon sa paghimo pagprenta og modules sa mga magtutudlo. Nagprint mi og mga modules, preparation pod sa mga bata nga ipanghatag namo para sa mga parent niya. Karon nga week mag-prepare na pod mi og kanang mga modules para next week. Apan, gikabalaka sa ubang ginikanan ang paghatod og module sa mga magtutudlo kay risgo matud pa kini kanila labi na nilang dili pa bakunado. Hinuon nang hinaot sila nga mabakunahan na ang tanang magtutudlo ug tanang mga ginikanan aron motugot na sa face-to-face classes ang gobyerno. Aminado manggod ang mga estudyante nga hagit sab kanila ang matinud-anong pagtubag sa ilang mga modules ingon man ang pagsabot sa ilang leksyon sa balay. Lisod pod usahay kay kani monggong module ron wala man gud ni namo naagyan sa amo sa una kay lahi man gyud to kay maestra man gyud ang magtudlo namo mang makasabot gyud mi. Dapat po dunta nga magpabakuna na atong mga teachers, pareha na mga ginikanan para balik na po ang ang normal nga klase. Pag dili na ako masabtan, ako ipamalihog si mama nga muadto sa eskwelahan para pangutana sa teacher kay dili man may kagawas. Dure mga pulo nga na ako masabtan, aban po dili. Kan ako sa dictionary. Para Ako ang maansiran. ang Bonifacio Elementary School dunay 55 ka enrollees sa kasamtangan. 8 kilometers lang ang distansya niini gikan sa sentro. Apan tungod sa libaong ug bahaunon nga dalan, moabot sa 20 minutos ang biyahe padulong sa tunghaan sakay sa motorsiklo. Sama sa pakigbisog kaniadto sa bayaning si Andres Bonifacio nga makabot ang kagawasan. Kinisab ang gihimo sa mga magtutudlo dinhi sa Bonifacio Elementary School sa tunghaan nga ilang gitudluan aron makabot ang dekalidad nga edukasyon ug mahatag ang saktong pagtuon ngadto sa mga kabataan taliwa ning pandemya. Orlando Dondon Dinoy, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Nagpatuman og sistema ang mga magtutudlo sa Katalunan Grande Elementary School dinhi sa Davao sa pag-release og module ngadto sa mga estudyante. Naghimo sab og group chat ang mga magtutudlo ug mga ginikanan aron matabangan ang mga estudyante kung maglisod sa pagtuon og dili dayon makakat-on sa lesson. Ang group chat kung GC gihimo aron makorehian ang mga sipyat sa grammar og dili klaro nga mga letra og hulagway sa printing. Ani ang report ni Delcy Villarmino. Gihanay ni Teacher Ana May de la Costa Bores, ang program head sa SPED Department sa Katalunan Grande Elementary School, ang mga module nga nahuman og printa. Nagpasalamat ang mga teachers sa Parents Teachers Association kun PTA sa eskwelahan kay gihatagan sila og machine aron mapaspasan ang paghimo og module. Busa sa pag-abli sa klase kagahapon, igo na lang kining i-distribute ngadto sa mga ginikanan. Nag-post ko kanang reminders again ang schedule sa pagkuha sa module, unsang adlaw. Ana gani ma'am kung dili sila available ana nga day, pwede sila moadto anytime sa ilang available kay naa may on-site na teacher na mag-duty. Thankful mi karon sa PTA kay nag-donate jud sila og rice machine na mauna ang among mga modules kay up to date jud ang pag-release. Nagpatuman sab og sistema ang mga teacher alang sa mga parents sa ilang mga estudyante.
kay naghimo sila og group chat sa matag grade level kay aron matubag dayon ang concern sa mga ginikanan ug makurihian ang mga mali sa module. Ang DepEd na ginahatag na link para dito ibutang kung sa itong mga modules nga mali ug para makoreksyonan. Kaya ang DepEd naman sa quality control, para katong mga naimali makoreksyonan ug ma-print siya og tarong. Sa kasamtangan, adunay 2,568 enrolled nga pupil sa Katalunan Grande Elementary School ug gilauman nila nga makabot ang total population sa ilang mga pupil nga 3,097 base sa miaging school year 2020-2021. Delcy Bilarmino, Newsline Philippines. Stay safe. At tangi! Konstruksyon sa 45.5 kilometers nga bypass road nga dunay duha ka mga tunnel sa Davao City sugdan na sunod bulan. O hepe sa PNP sa Mati City gihuli pa na. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply. Nahimutang sa daang Mahardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Parami ng parami ang mga nagiging bagong Lotto Millionaires. Dalawa rito ay multi-million jackpot prizes. Ang 246.08 million pesos sa Ultra Lotto 658 at ang 298.77 million pesos sa Grand Lotto 655. Ang bawat pagtangkilik sa larong may puso ay susi sa pangarap at pagtulong sa kapwa. Thank you with all our hearts. Malay mo, baka ikaw na ang dapuan ng swerte. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Philippine Sports Commission. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Gipasidanan sa mga tigdumala sa weighbridge sa Department of Public Works and Highways kung DPWH 11 ang tanang driver sa truck nga moagi gyud sa ilang timbangan aron masuta pila ka tonelada ang karga niini. Ugaling adunay mga driver nga dili mo sanong sa ilang timbangan kuhaan nila kini og plaka sa sakyanan aron didto na unya manubag sa LTO 11 inig magparenew sa ilang rehistro. Ani ang report ni Orlando Dondon Dinoy. Mihapit gayud sa weighbridge station sa Department of Public Works and Highways kung DPWH dinhi sa Barangay 3 de Mayo, Digos City si Edwin Manzanilla. Gipatimbang niini ang gimanihong truck nga kargado og abono gikan sa Matalam, North Cotabato. Usa sa rekisito sa saktong paggamit sa National Highway ang pagpatimbang sa gross weight sa mga karga sa mga dagkong truck aron masigurong di mula pa sa Republic Act 8794 kung maximum allowable gross vehicle weight. Para mabala namon kung anong gross weight sa among sakanan. Sama ni Edwin, nagpatimbang sab siyang gimanihong truck nga kargado og balas si Rap Lacre gikan sa Enawayan, Santa Cruz, Davao del Sur. Para matimbang ang mga kuan, mga karga o pila ka tulinada. Mura nang kuan mo diri ah. So wala gyud mo nagasupak sa balaod? Wala. Kapit gyud na mo diri. Wala na sayod sa tumong sa weighbridge ang ubang motorista apan gipasabot sa DPWH mahinungdanon kini aron masiguro nga ang mga 6-wheeler truck pataas nga adunay kargamento dili mugara sa pag-overload.
Samtang ang mga truck nga nagkarga og 13,500 kilograms pataas, kinahanglan na nga moagi sa inspeksyon. Kanang may karga gid siya, labi Davao, Cotabato, Cotabato, Davao. So tanang truck na naikarga sir, kuan na siya, timbangon gid na siya. Ang sa 10 wheelers 33,300. Sa 6 wheeler 18,000 ang kuan niya, ang gross niya. Libre ni siya, pero mag-overload siya, isyuhan na muna siya og kuan apprehension. Ang truck driver nga di mo sanong nini, pahamtangan og silot apan didto na unya sa pag-renew nini og rehistro sa Land Transportation Office kon LTO. Bypass na siya. Nga makuha na mo ang plate number nila. Apil gyapon sa mong report dito sa LTO. Kung walay karga, kung wala sa karga, okay lang. Mailan na mo sir kay tungod sa dagan niya perting hinaya man po. Dili man siya na normal nga way karga intake kusog ang dagan. ang mga tagtulay sama dinhi sa barangay Kugon, Bicol City adunay limitadong kapasidad. Mao nga giobliga ang mga driver sa mga truck di karga gikan sa 6-wheelers pataas nga ipatimbang gyud kini sa weighbridge station sa DPWH aron masuta nga wala sila nag-overloading sa ilang mga karga ug aron mulungtad pa ang mga tulay nga ilang ginaagian. Dunay duha ka weighing system dinhi apan tungod atuwa pa sa kauluhan gipang-calibrate ang usa. Kinahanglan maghulat og 5 ka oras ay kining magamit. Busa ang ubang driver, labi na silang gaapa sa oras, mulahos na lang imbis nga maghulat. Orlando Dundundinoy, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur, stay safe. Sugda na sunod bulan ang konstruksyon sa Department of Public Works and Highways kon DPWH 11 ang 45.5 kilometers nga bypass road nga adunay component nga duha ka mga tunnels. Sumalat ni Dean Ortiz ang spokesperson sa DPWH 11. Nagpadayon ang geotechnical investigation, lakip na ang soil testing aron matino ang kalig-on sa pundasyon nga gamiton sa konstruksyon. Nangabot na sab ang 56 ka mga heavy equipment gikan sa lain-laing nasod nga gamiton sa konstruksyon. Maghimo sab ang DPWH og duha ka batching plant. Ang proyekto gipunduhan og kapin 45 billion pesos nga gikatakdang mahuman sa tuig 2024 nga manukad sa Sirawan, Turil, palusod sa Panabo City sa Davao del Norte. Magsugod na sa sunod bulan ang excavation sa 2.3 km twin tunnels sa Davao City Bypass Road Project. Sa karon ongoing na ang geotechnical investigation aron madetermina ang physical property sa mga bato o yuta kung asa ipahimutang ang maong struktura. Parte ang maong tunnel sa unang phase sa proyekto which includes the construction of a 10.7 km 4-lane highway under contract package 1-1. Ang kinatibuk ang 45.5 km na proyekto ginalauman na mahuman sa tuig 2024. Sa kinatibukan, doon na kini total budget na 45.6 billion. Sa karon aduna na 50 sa ISCO equipment na anaa sa site gikan sa mga nasod Japan, France ug Korea, which includes 2 batching plants at the north and south portal ug mga tunneling equipment. Gihuli pa na ang hepe sa mga pulis sa Mati City sa Davao Oriental kung asa ang kasamtangang hepe niini ang gikatakdang moretiro na karong bulana. Gihimo ang turnover ceremony karong adlaw September 14, 2021 sa Davao Oriental Police Provincial Office nga gitambungan ni Mati City Mayor Michelle Nakpil Rabat. Gitanyagan ni Mayor Rabat si Police Lieutenant Colonel Bembo Aying nga motrabaho sa City Hall inig mahingpit na ang retirement ni ini. Si Police Lieutenant Colonel Ernest Gregory ang muhulip kang Aying nga kanhi na assigned na sa Mati City dihang kapitan pa ang ranggo ni ini. Hagit ni Mayor Rabat kang Gregory nga labuan ang performance ni Aying. Gidalitan og bag-ong kapuy-an nga balay isip sayo nga pinaskuhan ang usa ka 68 anyos nga lola sa Manukan, Zamboanga del Norte. Gikan sa gamay og nitakilid na nga payag. Karon, mas hamugaway og mas plastar na ang balay ni Leonila Opod sa Barangay Poblasyon. Kauban niyang nagpuyo dinhi ang iyang duha ka anak ug mga apo. Ang balay nga gigastuhan og kapin kun kulang 50,000 pesos.
Gidalit kaniya sa grupo sa mga motorcycle riders sa Zamboanga del Norte nga gilangkuban sa kapin 40 ka mga miyembro sa mga young professionals, negosyante, estudyante o government workers. Pasalamat ko sa mga inyong Well, actually, ni-response sa sa video that caught our attention, katong nagdaot ang iyang anak, and then we helped them through the assistance also of the medical team sa province. So, amo silang gitabangan na ma-endorse dito. And then, but unfortunately, he passed away. So, naka-promise me nga to build a home for them. Kadto ang naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph, sa Facebook page, Instagram, newsline.ph, o sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo yung mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na inyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao o General Santos City o sa Channel 49 sa NCTVN Cable TV sa North Cotabato. 102 days na lang! Pasko na! Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!